maati siya iten. Uy. Pinagmenan, umayo. Ya pa siya, ya umayo. O seryoso to play na. Kasi naman wala may sunat ng pala. Asa may Anesthesia. maatsa na maisin sa cha jajo ni sai hoku. Ibo, raya maaki siya itin yun. Ori ma kuda ina tsuai no maaki siya itin sa cha jajo. Itu na para mu asa jadi mga kapataki siya tukso. Itu milingan kemuda yun. Ori cha jajawa maaki siya ka maabaso. Ijaja, ya maaki siya yun. Uya Zongakal ti. Uya Uy,